Salami Style. Ipayon ko ikaw. Ihantay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. Watch the Style. Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong palud, dili gayud makapanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Jasmine. Ginaingon, ang gana nga bation sa lalaki o babae managsama ra. Kung ang lalaki makakita og babae nga bigot og paa, unya maibog dayon sila ilabi na og gwapa. Kami sa mga babae kung makakita og lalaki nga busog og dughan, unya dako og buktoy, madani sa gyud ni. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Kadugay ba ni Andy nga naabot uy? Igawas na lang ko din sa gawas sa mong pay, pero wa pa gid siya. Hello? Kanyang lalaki sa unahan nga nag-short, nga wa magsinina. Kinsa na? Bago man na sa kong pananaw? Wow, kamatsyo, glawas. Oh, milingi sila ko. Ug niya sa paingon din sa akong gibaro kay. Nadi ka diha mag-isara sa ilang tisya? Oh, Oday. Nakita ko tindahan nga ko kapalitag dino. Inang ko gamay para pagkatuog ba. Ikap ko sa biyahe para pagkatuog lang ba. Diya sa unahan ay, doon ay tindahan diya nga naninda og ilim nun. Ah, mo ba? Ah, sige ha. Ano sa ko? Ayun na day. Pwedeng magkikila-ila ni mo. Ako na si Martin. Ikaw? Tawagan lang ko Jasmine, Martin. Ay, day. Dako ako pasalamat yun nga. Kailan ako. Guwapa ka. Oh. Ikaw din si Jasmine? Oo. Sige ha. Sige ha. Aris ako ha. Day Jasmine. Sige Martin, padayan lang. Ay. Ito uy, kagwapo tawanan uy. Anya macho kit lawas. Ug ang iyang atubangan. Kabagal. Klaro kay nga dako. Do uy. Ninduta tawanan uy. Jasmine! Si Andy na kining niya. Nagtukay binitaw ka na, uy. Lapas naman og maayo sa oras kang kasabutan. Ay, lagi. Nalangay ko og abot. Kay nadugay man gud si mama og abot sa bahay kay kanang mumpra sa syudad. Di mo na siya mo sugot nga biyaan ang bahay nga way tao. Kay daghan ko nung akyat bahay diya sa among lugar. Kaha? Basta nasangit ka sa laing babae, maong nadugay kang naabot. Sangit ba, Uroy? Nganong mulingi pa man ko og lain nga naa naman ka nga akong uyab. Ako ra ba, Andy? Doon ako nadunggan bahin mo. Unsa may dadunggan kanimo bahin ako? Nakadungog kong tabi nga ikaw, doon ay laing uyab. Ha? Ha? Man naman, ikat man ang kilay ni mo, di tinuod? Kinsa ba gutang balibo ulog ba nga nagtabian na oy? Kay piluton kong babana niya. Ako noon, Andy, wa pa man sagoy katungod nga mugaw ni mo, kay di pa man ta kasal, uyab pa man ta. Pero oras nga mamatugan ko nga may lain ka uyab, di ko mugamot ni mo eh. Mangitap ko laing uyab. Day Jasmine. Pansa? Ay, nagigaw. Doon ay laing uyab ng imong uyab nga si Auntie. Di ay ha. May lain na siyang uyab. Ay, dili ni butang-butang ang tanan kong gisulti. Kay ang iyang giuyab, akong amiga si Lourdes. Di ay ha. Sige gaw. At ako nga tus na himutangan anang babay hanabi. Uy, nga naman gaw. Imo siyang awayon? Imong bugnoon? Uy, ayaw, uy. Sa na sa lalaki nga, nanguyab niya nga,
Nagpatuo nga wa siya'y uyab. Dili ko mangaway kaw. Gusto ko lang sa taon ang tinuod. Gusto ko nga ako mismo makadungog nga iya uyab si Andy. Tana dayon ubir to. Dahil akos na himutangan anang Lourdes. So, tinuod ko di ay ang tanan. Kaya nga naman di ay. Parente mo sa kong uyab na si Andy, ha? Waday mo makauyon nga akong iyang na uyab. Buutan ba kay ko? Di ko binuangan si Andy. Mahalon ko siya sama siyang pagmahal na ako. Kana ay pasalig ko ni mo. Dili ko kadugo si Andy. Ay, Dili may paryente. oh, Apan ako usab siya nga hinigugma. oh, Og ako'y una siyang kinabuhi. asa? Si Andy nga akong uyab. Imasab na uyab? Tinuod ba kiningtanan mo gisulti, ha? Tinuod ba? Tinuod ang akong gisulti. Ug ang imong higala ang mupamatuod ana. Si Berto, kay ako siyang ikagaw. Tinuod ang tanan niyang isulti dahil Lourdes. Uyab ni Gao Jasmine si Andy. Kun mao, iya lang di ko kipakakan. Iya ko ngihilan. Yun masilti pa siya na ako nga mayuyap na di siya. Di mahitabong suktan ko siya. Mangingilan siyang dako. Iya na ba kong gihilaptan. Kadaghan naming gakuan. Ayaw lang kabalakan. Dili ko na siya bawion gikan nimo. Imo na na siya. Ay, salamat. Ako na siyang ihatag nimo, Lourdes. Unsa? Imo nang gibuwagan si Andy kay may lain ng uyab? O ma, og si Martin ma ang gwapo nga lalaki nga bagong nagpuyo din sa atong sitio. Mamisita siya na ako karong gabi eh. Ug sugton ko na siya ma. Sugton ko si Martin. Tinuod ka? Ni Jasmine? Gisugot ko nimo? O Martin, tungod kay sa una ko pang pagkakita nimo, nakagusto lang ko nimo. Pero kuan, Pero, unsa day? Ha? Martin, di na ba ako virgin? Makadagan ako mahilapti sa una na akong uyab. Pinimitan na. Ha? Okay na eh. Sure? Hindi ko kadungog na. May problema na. Eh, importante nga, di ka uyab ta. Di ko isa pa yan nga, dili ka na virgin. Ug ba na yun? Manuroy ta day. Magdita. Na Jasmine. May hagka ni mo. Ay, pagkaayo. Nana, cute. Kaya di naman ko virgin. Sus. Siapa ka na ra? Pag ako virgin pa ni. Kanita. Kumuna ko kong brave ha. Ada hihikaw pa din eh. Hala. Lagi. Taypasa ha. Ha? Ano man? Maigo ka na dito sa ako, Tin. Basig bukuot na, oy. Ano namang tabi, uy. Bibila ba? Ano ba? Kini. Agay, kasakit anak dito, eh. Agay, di na yun. Jasmine na. May naitabo kinamo ni Martin atong hikayoy na haskang sakitan noon. Pero diyang iya kong giusban, nawa ang sakit. Ang nipuli no, ang grabe na nga kalami. Mga katama kasama ang kaagi ni Jasmine, dinining tulumanon. What's the style? Grabe nga kalami ang mipuli style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.